Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong nga buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ni atong programang Tinig ng Bayan adlaw nga Biyernes at 30 na kita ulahing adlaw sa bulan sa Abril 2021. Kumusta mga katinig, ako nga partner na si Grace Labagnao Castellano. Kami nagaimbita kaninyo ni atong programang Tinig ng Bayan ganiha atong partner si Ka Andrew Tabugok og mga katinig. Ubay-ubay ng atong hisgutanan, daghan ng panghitaboy atong tagsa-tagsaon usaha. Kini nga mga insidente nga nahitabo kagahapong adlaw. Diri sa Kidapawan City atong unahon mga katinig, doon na napoy kaso sa pagpangawat og motorsiklo. Buo sa amping ninyo ang inyong hang mga motorsiklo og ayaw basta-basta bisan asa i-parada o i-parking kay tungod naanay mga igmat kay mga matadiha gabantay-bantay. Katong usa ka Honda XRM kulay black violet, no? Kung imong tanawon itom, pero pag maigo sidlak sa adlaw mo violet mo na yang color mga katinig. Dunay plate number 6324ML nga gipanagiha ni Joffer Manitas, no? Ang sumala pa kawani sa Toyota Kidapawan. Sa yahang Facebook post kagahapon, ihalang giparadang ihang motorsiklo humana ni udto diha sa may parking area, ha? Sa diha mismo sa Toyota Kidapawan. O ga kini gikawat, doon na pa yung usa ka motorsiklo ang Suzuki Raider 150, no? Ang attempted nga ikarna, pero maayo kay doon ay anti-carnapping device nga gibutang, wa kini nakuha. But pasabot ni ini, kini nga mga tirador sa mga motorsiklo mga katinig, dili ni sila nag-inusara, no? Ang siste sa mga ginahimo nila, bago ni sila mu-atake, sa mga nakuha nato sa mga CCTV footages bago sila mutira, doon na ginahimo ang murag surveillance. Tanawon sa nila paunsa ang pagtira sa motorsiklo, unya kunwari magsilip-silip, unya kini sila mga nakamotor pod, no? Usahay duhara o tulo ang mutira ni ini, depende sa ilang target nga tirahon. Busa ayaw gid mog kumpiyansa, kinahanglan ang inyo nga motorsiklo, dunay dili lang isa ka padlock, no? Labi na kini nga mga XRM nga dali kay kawaton, kay ang problema man gud niini gina-improvise ang mo nang ang iyahang lock, dali kay makita unya humok ra ba kay ni galak mga katinig, dali kay pagbali sa liog niini unya dali pug kayo paandaron. Ikaw tagiya maglisod kag paandar, pero kini mga karnaper kuyaw kayo kay ilhaman ang giistudyuhan. Samtang sa apika sa bahin usab mga katinig kagabi, dunay nahitabong hit and run kung diin usa ka senior citizen, no? Ang nabiktima, napatay kini human na banggaan sa usa ka pickup truck. Ang problema kay ngit-ngit, wa matino kung unsang klasing sakyanan na nakabangga sa biktimang si William Cadilinha, 67 anyos nga residente sa naasoy nga lugar. Na suta sa investigasyon ni tabok kini nga naasoy nga biktima og sa dihang kalit na niabot kining kusog sigurong padagan sa usa ka pickup vehicle na abutan ning tiguwang og nabangga nga hinungdan sa yahang diha dayon nga kamatayon. Unya imbis nga muhunong katong driver sa pickup vehicle, ni putaratoy manog padagan sa sakyanan og ni sibat mga katinig. Una ni ini do na po igimbestigahan ang makilala PNP sa pagpatay dito sa usa ka miyembro sa civilian o sa Citizen Armed Forces Geographical Unit kung na CAFGO o KA, no? Ang biktimang si Danny Abila, 51 anyos, ni palit lamang kini o isda, no? Taga Barangay Bato kining naasoy nga biktima, samtang nagapalit og isda, kalit nga dunay niabot nga nakamotorsiklo riding in tandem assassin, no? O criminals ang kalit nga niabot og diha giluthang ang biktima og naigo sa iyang ulo, hinungdan sa iyang dali nga kamatayon og nisibat dayon ng mga suspek. Samtangan pa nagapadayon ang investigasyon sa makilala PNP sa naasoy nga insidente. Dito usab sa Pigkawayan, Cotabato mga katinig, kuyaw po itong nahitabo gahapon sa buntag, no? Usa ka tagapikit Cotabato ang dihapod na matay dayon human na kuryente, ha? Kay nagaayo sila
og kining water system o reservoir diya sa may duol mismo sa Barangay Hall sa may Barangay Balugo. Ang problema perting taasa na itong ilang gihimong water system kung diin halos tupong o taas pa gani dito sa may high voltage no sa linya sa kuryente. O nya, samtang nag-aayo mga katinig, hawid-hawid sa biktimang si Jesus sa Tagaan, 45 anyos, ang tubo, wa niya gi-expect ni sangit ang gihawirang tubo dito sa linya sa kuryente. Siyempre, unsa may tabo mga katinig kay high voltage man, na kuryentehan ang biktima og ang iyang mga kaubanan na damay pa. Sila si Maynard Ignas Igcalinos, 30 anyos, oga si Rene Igcalinos, 51 anyos, pareho ni sila mga mulupyo diya sa may Kalakakan, Pikit, Cotabato. Sa dihang nakita ni Police Staff Sergeant Atilino Arandilla III, no? Nga nakuryente ng mga biktima, paspas kaayo nga niresponde. Aron tabangan itong mga biktima, hinungdan pati siya. Nakuryentehan siyempre kay ang koneksyon mga katinig. Dili man na mahawa dahil ng kuryente niya. Tubo pag yun, no? Ang gigamit, buot pa sa buot na good conductor. So, pati siya nasamaran po, no? Sa dihang niresponde, kining mga tauhan sa MDRRMO, nakita nga nagbitay pa sa nasangit nga linya, ay kining iyang scaffolding, no? Katong biktima nga si Jesus. So, sa kasamtangan, naasa balay tambalanan, kining mga nasamaran nga mga kauban, nga nakuryente usab, sa naasoy nga insidente. Sus na lang, in taon, ay di good kalikayan. Basta disgrasya na gani mo abot mga katinig, wagoy makasulti kanus ano o kung kamatayon na gani mo abot, wagoy nakabalo kanus sa maabot kining kamatayon. Alas 6:12 ang atong oras, amping kita kanunay kay ngano oy padayon po ng pagsaka sa ihap sa COVID-19 diri sa Soksarjan Region, hilabi na sa probinsya sa Cotabato. Laliman ka mga katinig, 14 nga mga bagong kaso ang natala gikan sa probinsya sa Cotabato, no? Og sa tibuok Soksarjan Region, 70 ha? Pinakadaghan mga katinig gikan sa South Cotabato. Mo lang amping gyud ta kanunay kapin 30 ang gikan sa South Cotabato, sa tuwa diri 14, no? Sa kasamtangan ang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Cotabato, no, ang atuang aktibong kaso mga katinig, mo ni dapat natong bantayan, dili tong confirmed cases kay kanang confirm, nagpakita lang na kung unsa nakadaghan, pero ang dapat nga bantayan katong aktibong kaso kay mao ni sila manakod. Isa na lang kulang para mahimo ng 100, no? Ang aktibong kaso, 99 ang aktibong kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Cotabato. Sa natala kagabi sa mga bagong kaso, sigun sa datos nga gipagawa sa Cotabato IATF, ang tulo ni ini, tulo taga Kidapawan City, no? Usab okay, ay dili ang unom ka mga bagong kaso, no? Ang unom ka mga bagong kaso taga Kidapawan City, ang tulo taga Midsayap. Unya tiga duha ang taga Arakan og Pigkawayan og usa gikan Samlang. So mao ni mga natala nga mga bagong kaso, pero duna pay mga naayo, tulo ra pud ka buok ang naayo nga tig-isa ini gikan sa Samlang, Pigkawayan og Pikit. Mao na ang problema mga katinig kay kining virus ilang nga nakuha sa ilang pag-attend sa social gathering, paglaag-laag. Unya ang tungod kay ang uba nagdala og virus sa ilang pamilya. So ang lima ni ini mga senior citizen nga natakdan sa virus, humana kay mamat o na dunay close contact sa mga miyembros pamilya nga una nagpositibo. Aduna po'y kaso nga nakuha ang virus dito sa ilang trabahuan. So unsay buot pasabot nini, ayaw kita mo kumpiyansa kanunay gyud amping mga katinig, no? Kaya ato ang tanawon ng sitwasyon dito sa India. Magrag makahilak ka, masakit imong dughan nga mutan-aw mga katinig, kaya tungod sa mga daghang kayo nga namatay, unya okay lang kung namatay nga gilubong. Ang problema kay tungod sa kadaghang nangamatay, naglisod na og pag-cremate, no? Mga miyembro na sa pamilya ang nagasunog sa patayng lawas sa ilahang mahal sa kanabuhi, pastang sakita tanaw, no? Pero way mahimo, kinahanglan mang yun.
Ingana gyud ang buhaton nya tan-aw nimo ay kumpiyansa pud kayo sila. Kaya nga ginasulob nga face mask katura pong tela no improvise di ano makita kung unsa ka pobre. Pero unta kay nakita nato nga sila nakahimo na og bakuna kontra sa COVID-19. Unya unsa bang hitabuan nganong grabe mang pagsipa sa kaso didto kay ang problema man gud mga katinig kining atong mga kaigsuunang mga Indian ha kadto mog Davao makasakay mo og kaning mga sasakyanan kaning mga public utility vehicle ba kining mga nag-eskwela nga mga doktor na deras Davao mga first year ay na lang kaning mga first year pa sila makasakay nimo ana ka ay wa makura man siguro kaligo ni pero kung itong mga dugay-dugay na sa Pilipinas kay makita nila murag dunay diskriminasyon kay baho man gyud tabon man gyud og ilong ng mga kaubang pasahero ang ubang katong mga nidugay-dugay na naka-adapt na sa tuang nga sistema so buot pa sa buot na ay problema sa personal hygiene no mao nang dali sila nataptan mga katinig. Alas 6:17 ang atong oras o baybay na itong hisgutanan. Mula ba ang pipila ka mga pahinumdong busa ayaw gud pasagdiha ang atong immune system? Importante nga kanunang himsog kita mga katinig. Ang Yaki Herbal Capsule makatabang para mapaligo ng atong pangdepensa. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit mas, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una, kung di-try ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor, nga no daw nga, negative ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mao ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini. Matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, ug probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galon nga tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, unsa pa inyong gihulat? Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayupan mas ganado sa produktong sigurado. MM Face Premium. Muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy manuog bibig. Baka o kabayo, kanunay pakan-a o MM Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani.
Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:21 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita ni atong programa ng Tinig ng Bayan. Uy, ulahing adlaw karon sa Abril, buot pasabot ni ana mga katinig. Ugma, Pizza Uno, Labor Day, adlaw sa paggawa o adlaw sa mga laborer. Sama nato, no? Ubay-ubay ang mga gilatag ng mga activities, no, sa Dole, especially ang paghimo og mga jobs fair sa gilain-laing mga lugar, local og international og regional, no, sa mga nawadag trabaho dunay giandam nga mga trabaho, bakanteng trabaho alang kanatong tanan sa mga nagapangitag trabaho. Mao na ingon nila adto ra daw sa opisina sa PESO, no, sa inyuhang Public Employment Service Office sa matag munisipyo og sudad diri sa Dakbayan Kidapawan. Uban po da, sa mga dunay trabaho nakaluag-luag, lain man ang ilang plano kay maglaag-laag. Pero kumusta ba ang ato ang mga ecotourism sites, no, sa probinsya sa Cotabato? Samtang sa Pikas Bahin mga katinig, kagahapon first session nga giatinan, no, sa bag-ong lingkod nga konsehal, miyembro sa konseho sa Kidapawan City, si Councilor Galin Ray Gonzaga, kay kahinumduman ang ihang amahan mga katinig ni resign, no, isip pa miyembro sa City Council tungod sa mga balatian nga iyahang nasinati. Sa idara na, diha namang ginamang gawas, labi na gawar kahuli ka sa panahon sa kabataan ni mo. Inigabot sa edad idara namang gawas, guna, maningil ang lawas. Mura po ng sakyanan ba? Kanang overuse mong gawas, guna mga sakit mga katinig inigabot sa panahon. So gahapon, sa regular session sa sanggo niyang panlunsod, first time po nga ni-attend si City Councilor Galin Ray Lunsaga. Pero pumunta na kung saan iyahang prioridad karon. Pila na lang ka tuig, isa ka tuig kapin na naman siguro nahabilin, di ba? Kay next year, election na. Oo. Unsang iyang prioridad? Unsang iyang tagaaga higayon kay sa ilhang session gahapon, nahisgutan nga next session, ihatag sa iyaha ang mga komitibang iyang paghahawiran. Pero mas importante, nakabaluta. Unsang iyang, unsaon niya ba ang panerbisyo sa tumakatawahan diri sa Dakbayan sa Kidapawan. Naasalin niya sa itong komunikasyon si newly City Councilor Galin Ray Lunsaga. May buntag sir, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Mayong buntag sir Loy. May buntag sir. Buntag ako ang mga listeners at ang Tinig ng Bayan. Mm-hmm. Joy FM. Opo, na dunay mga daghang pangutana karon kung unsa ba atong i-priority sa tuang paglingkod isip pa bagong miyembro sa konseho. Kainumduman kay imong amahan ni resign tungod sa iyang balatian, pero doon na sa mga gipatuman na usab ng mga programa sa imuhang kabahin, paunsa unay mo ang pagpanerbisyo sa katawhan? Yes sir Loy, no, ang ato ang amahan naging Corisip City Chair sa Senior Citizen o sa kooperatiba sa pagkakaroon akong paningkamutan na mapadayon ang mga programa nga nasugdan sa akong amahan. Mm-hmm. Programa alang sa mga senior citizen. Senior citizen. Mm-hmm. Sa itong mga kooperatiba. Okay, dako kayo ang papel sa itong mga senior citizen o ang kooperatiba sa pagbalambo sa itong ekonomiya. At least na kay background ini. Yes, sir Loy. Oo. Yes, sir Loy. Oo. So, unsay mga pipila ka mga nahisgutan kagahapon sa inyohang session nga una ni mong giatinan? Nahisgutan ato kagahapon katong ato ang giduso sa ato ang kauban sa konseho na sa ato ang Food Security Council. Okay. Yes sir Loy. So unsay mga plano po sa mayorya sa konseho? Unsa daw ang komitiba ang ihatag kanimo? Posible ba gyapon ang katong gihawiran sa imong amahan mo ipasa dito sa imuha o sa mga balita ngay mo nakuha? Siguro wala pa gyud kaayo nang isgutan. Hapon kung bisin lang ba gihapon ng mga committee chairmanship sir Loy. Wala ba nang isgutan kung adunay mas
Maklaro ni og may balaan karong next session. So but possible wala gihisgutan kung posibleng magpahigayon og sabay tawag na revamp or reshuffle sa mga committee bang ginhawiran. Wala pa. Pag-ikuan. Okay. So isip pa kay familiar naman ka diri sa programa sa imong amahan katong sa Committee on Senior Citizen, unsay mga nakita nimong dapat ipatuman sa atong mga o dapat ipadayon nga programa alang sa mga senior citizen nato? Atong dapat ipadayon nato katong ato ang pagpanghatod sa ilang mga tambal sa atong mga maintenance sa atong mga senior citizen. Mm-hmm. Kinahanglan din kayo ni kay pila lang man ang social pension nga ilang madawat o ilang pension nga madawat, no? Kulang yes, na sa ilang maintenance sa tambal. At least kung naay ingan nga programa nga inyong iduso, mugagaan-gaan gamay, no? Ang sitwasyon sa ito ang mga tigulang ay mga hamtong di ay. Hamtong po. Kay di na sila masipatawag o tigulang. Hamtong lang, no? Yes po. Sa mga kooperatiba, sir, unsa po yung plano, unsa yung plano ninyo? Atong iduso niya po kaning mga kung ay mga maayong livelihood programs para sa itong cooperatives. Gawas niya na, doon na ba kayo plano nga mag-organize po ng mga kooperatiba kay ang sistema sa gobyerno karon manggod ang paghatag sa mga hinabang o mga donor agencies or countries, ilang target ka ng mga kooperatiba na? Kaya kung buhon siguro, Sir Loy, the same cooperative akong the same chairmanship ng GAPA na hatag sa tua atong estudyuhan unya pohon kung need pa ba nato nga magdugang pag mga bagong cooperatives. Sir, karon sa konseho no medyo controversial ni kay ngano kabalo kita dunay duha ka faction ano magina sa politika no dunay mayorya og minority no minority group pa sa Sanggunian og duha ang ilado kayo na miyembro sa minority si Vice Mayor Bombeo og si Councilor Ruby Padilla Sison. Sa imong kabahin asa ka nga parte, majority o minority? Ang sa pagkaron siguro ang ako alang mapasalig is akong suportahan ang maog makiguban ko sa mga maayong plano sa konseho para sa kayuhan sa katawhan. Wala sa kay asa ka nga side, majority o minority, basta importante sa kayuhan sa katawhan. Yes, sir. Sir, salamat po kayo sa higayon nga gihatag nimo na itong programa, no? At least kabalo ang katawhan sa kidapawan kung sa inyo ang mga direksyon nga ipatuman sud sa pipila ka nahabilin na lang bulan o tuig o isa ka tuig kapin, no? Isip bagong miyembro sa konseho. Salamat kayo sa higayon nga gihatag nimo na itong programa. Nagang salamat, Sir Loy, og maayong buntag usab sa karang. Maayong buntag. Mga katinig, ang inyo nabati ang bagong miyembro sa konseho si City Councilor Galen Ray Lunsaga, no? Ni hulip sa iyang amhan human kini nag-resign tungod kay sa iyang mga gihambin nga mga balatian. Importante pod kay atong masayran ng iyang mga plano, no? Kay may nang nakabalota. Mga katinig, alas 6:29 na atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Atong na-mention ka ganina, ang uba nagaplano mulaag kay labinag na kaluag-luag. Okay, para doon na i-post sa social media ba, no? Lagong ma kay bakasyon grande ba ya? Saturday, holiday, Sunday, then Lunes na pod, no? At least, kininga mga panahuna, maura po'y panahon nga taas nga panahon niya ihatag sa mga miyembros pamilya o ba ng ilang mga mahal sa kinabuhi mo na o ba maglaag-laag. Pero ang pangutana, kumusta ba ang atong mga tourism site, no? Diri sa probinsya sa Cotabato nga pwedeng laagan sa itong mga kaigsuunan na gusto nga maglaroy-laroy. Kasagaran karon nakita nato sa mga social media ang perminti ginadayo sa probinsya sa Cotabato kining Alameda. Oo, kay daghan ditong mga nindot kay mga talan-awon niya uban ni ana ang magpet pero sa kinatibukan kumusta
Pila na ba ka tourism site ang abli na, no? Kay kada lungsod halos sa dunay mga gina-develop ng mga tourism site. Naasali niya sa itong komunikasyon si Provincial Tourism Officer Josephine Abiliana. Mamay buntag si Loy Rosario sa Dinig ng Bayan sa Joy FM. Mamay buntag si Loy, mamay buntag sa Tanang Amino. Oo, kumusta ang tuang mga ecotourism sites karon, ma'am? Abli na ba o naka-recover na ba ta? Human na grabe na igo sa pandemyang COVID-19? Opo, no, Sir Loy. Last March, doon na nakita executive order sa provincial government. Nag-reopen na nato sa Tanang Non-Cotabatenos ang ato mga tourism destinations. Kasi actually, ang pag-lockdown, nakapos mag-ibig siya o closure sa Tanang no, ng mga destinations na to. Hmm. Pero last October 2020, doon nakita executive order na nag-reopen sa ato mga destinations. Pero exclusive for North Cotabatenos only. Okay. So it was only last March nga itong gi-reopen hasta sa ato ang mga silingan ng mga probinsya o sa mga non-North Cotabatenos. So, buot pa sa buot ni ini, nabuhi na usab ang atong ekonomiya o ang atong tourism ecotourism sites dere sa probinsya. Yes, Sir Loy, pero covered lang gyapon kita sa ato ang mandato under the executive order no sa probinsya. Na ato di akong gi-adapt ang sa national IATF na bisan kita na reopen na sa ato ang mga tourism destinations apan atong gi-retain ang atong age restrictions na ang 15 years old and below, 65 and above, those with comorbidity, mga pregnant, kana dili ta gihapon ang yan na maglaag-laag do. Kasi in all these things, Sir Loy, bisan aduna kita yung mga reopening, dapat kita mismo sa ato mga sarili should be careful. Okay, dati mga policy nga, sundon, physical distancing, always wear your mask. Pero mo sa high school, agahig ulo, mga every now and then, ginamonitor na to, unya, atong ginakalimanguan nga. Sa tanan-tanan na itong pagpaningkamot, mo sa nag-arrest gayod sa mga turista ang ilang mga kaugaliang safe. So, but pa sa but, ma'am, sa mga na nag-iyag mga resort, mga swimming pool, ana, bawal gihapon ang maligo ang 15 years old below. Dapat yun, Sir Loy, as per EO, hasta sa ito ang national IATF guidelines. Mm-hmm. Ay, ang kalipay rabas mga ginikanan, uban ang ilang mga anak, labi na nga uba, holiday. Di ba? Kaya na naman ko'y kaya ng clause, no, ang ato ang IATF guidelines, no, na age restrictions may be relaxed by LGU, LGU decision. Si LGU naman, ditadaan na ito o ganang leeway na makadugang o mga palisiya, mga guidelines sa ilang mga sa local level aron mapasiguro nga ang COVID dili na spread ilang mga areas. Oo. Ma'am, dere sa Magpet, usa sa mga lugar nga adunay daghan kaayong pwedeng adtuan, liguan, pero sa nilabay nga bulan aduna poy gipagawas nga kamanduan ng LGU nga ipaserado katong mga resort ug mga bisan pag mga sapa kay di na mapatuman ang physical distancing labi na karon panahon sa tag-init pero gaulan-ulan daghan ng mga ligo sa sapa. Kumusta ang Magpet karon sigon sa impormasyon gipaabot ta sa inyo, ha? Actually, no, mo na mga kalimang na mo sa mga tourism officers na nagtayang ko din lang atong spa tourism. Kasi ang mga tao nagdadagsa dito ba for instance, ilang po din pagdawa tayo ng kalitiya losos ng mga ilang sapa. Pero yung ulatin, no, kalit lang o buswak ang tubig kunya adun ito ng mga instances sa pagkalubos. Maong mga risk areas ini nga gitan-aw na to nga angayan nga dili pa gyud siya freely open. Sa kalisod ang pagmonitor ni ining mga kanang itami mga sapa. Yes, ang sapa kanang sa kan wala mag check clear management of the area no. Sa atong contact tracing lisod no. So umahimo dili sa lang mag adto for safety purpose. Oh, kasagaran lang ginahimo nila diri sa Magpet katong sa nga kwanda, sa may sa barangay ni kaning adunay spring diha sila kanunay nag-aadto kay lami gid kayo liguan tinaon tubig limpyo pero kana kay oh libre kana lang problema kay bawal sa karon no
kininga ingani nga panahon gina-expect na ato dagang mga pamilya manggawas. Halimbawa ma'am, kung ingani di gud ka pungga ng mga tao, paunsa nato sila i-manage kay ultimo mga LGU galisod man gyud. Actually, ang sabot na mo ani sa mga local government units through the municipal municipal and local tourism officers. Mm. Ang ilang manggo ang coverage nilang area, ilan ang lookout, no? So, ang matag IATF aduna kita compliance monitoring team no di create. Hindi lamang sa provincial but hasta dito sa municipal o sa city. So, kanyang mga local compliance monitoring team maokini ang yan ang mag monitor no sa mga violation sa protocol. Mm-hmm. Kasi Sir Loy no, listed na po kaayo nga kami nga mga tourism officers maoy mag-sanction or maoy mag ipit no sa tuang industriya kay kining mm-hmm. industriya mao gud ang amo ang ginadepensaan o ginatabangan. Huwag ka mo po yung nag-apunot yun eh. Dapat si local compliance team ang mag-monitor ni ini, no? Oh, monang ikaw yung nag-promote, ikaw po yung nag-control, ikaw po yung nag-guyat. Dili pwede. Sukuhay kayo sa inyo ang prinsipyo, no? Yes, kasi nag-bleed po ang amo ang mga kasing-kasing alam sa mga partners, no? Ng mga local tourism-related establishments. Kung pwede lang yun unta, na magbalik na ta sa dati pero sabihin watching in horror dito sa nahitabo sa India. Mm-hmm. So we were contemplating no kung unsa pa ang nahitabo sa to mga local festivals. So far wala man tayo mga local festivals as part of tourism promotions. Mm-hmm. Kana lang ang mga ginadayo karon kana mga ato mga ecotourism sites sa mga lugar sa probinsya sa Cotabato. Ma'am, asa gyud ang nadaghang ginaadtuan kay sa sigon sa ato ang sistema or balaod karon kinahanglan ang usa ka tawo nga moadto sa usa ka lugar magpatala gyud or magpresenta sa iyang QR code, no? But pasabot niya na. Oo na, pay pre-booking. But pasabot niya na mamonitor nato kung asa nga mga lugar ang kanunay o pinakadaghang ginaadtuan. Sa kasamtangan sa probinsya, asa sa mga munisipyo nato ang kanunay nga ginabisitahan? Ang pinakadagan, yun no, ang efficacy of course ng Alameda. Oo. O nga, doon na yung mga local policy na kinahanglan yung pre-booking kaya nag-control na yun si Alameda sa yung arrivals. Like 200 per day lang yun. Kung mag 201 ka, uli ka yun. Kaya uli pwede nga ato ang ma-violate ang ato ang protocol. Unya, of course, Arakan is emerging, no? It's already emerging as another tourist destination. So, daghan ka isya og resort and agritourism destinations, mga strawberry farms, vegetable farms. So, ginadali usag kini. So, as of recently, ang ato ang Arakan Valley Complex Management Office, ginalastan po niya, no? Nga, masunod din ang mga protocol. Strengthen ang destination sa Arakan Valley Complex. Mm-hmm. For Pigawayan also, which is an emerging destination, hasang daghanan niya di-open po na mga destinations, mga resorts. No? Mm-hmm. Mausad na ang mga pahimang no, sa ito ang mga tourism officers na safety above all. Kasi correct. Ang ato ang tumong para sa itong mga turista, sama sa kundi kaingon sa nangaging mga interview, is a safe and sa fruitful experience sa ilahang pag-abot, sa ilang pag-stay o sa ilang pag-exit. Mm. So kana dapat ang ato ang tumong kinahanglan walay mag-uli nga nagdala na DIO mga kaduol sa kasing-kasing kay nasakna na sa sakit. Mm. Og malisgrasya. Unya ang kasagaran ra ba mga ginadayo karon sa itong mga kaigsoonan katong mga bagong abling mga unsa tawag diha kanang mga naas bukid mga view no mo na ilang gusto makita delikado ko mga sa starting Monday up to Friday next week aduna kami joint inspection with the Department of Tourism Region 12 ug among tan-awon ang tanan nga mga gideclare nga emerging destinations kasi namang ko tayo existing no, nga destinations ka ng ato ng mga nakaplastar na, na yung mga management system, unya hanay na ang protocols. No. Pero aduna kita yung itawag emerging destinations, maukini ka itong mga half-cook pa. Mm. So meaning wala pa naplastar ang management, ang mga basura, ang mga protocols. So amo kining tuyo kung di kang Lunes hantod Biyernes next week o ato ang bisitaw na sa'y kulang o palmanguan ang ato ang mga managers sa ground.
Mm-hmm. Kay do ang management naghimo pud ba ni ini pero mas importante nga adunay kabalo sila unsay proper no nga pagpatuman ni ini. Yes po, although pandemic mo gikan pag last year ginatuyok ginamo og ginatawagan every now and then. Pahimang na sa itong mga tourism officers na alam gyud gyud mga dahil ulo ng mga business. Mm. Naghangyo gyud ni sa IATF level activated gyud ang ato ang compliance monitoring team which is dapat dili na sa among level ang pag-control. O karong panahon na manggod tungod kay uhaw ang itong mga kaigsuunan nga makagawas. Amo na daghan nagapanggawas. Adto dito, adto diri, biyahe dito, biyahe diri, no? Daghan naga rides nya mga ang mga motorsiklo pud karon man barato manggod. Oh, nagagrupo-grupo sila, ala sige, laag diri, laag dito. Pero kana lang dapat gyud ang unang huna-huna ng security. Kay unsa man ang kalipay yes. Dunay kagool. Ini ka human. Amo ang ginatan-aw karon ang pag-proliferate ang gitawag og motor tourism, no? Kay grupo-grupo gyud sila. So, initially, kung masunod lang gyud para sa biking, wala magibawal ang biking. But as long as masunod lang gyud ang physical distancing, wearing of mask, o dapat mag-control. Kasi sa kung gikaingon lang gyud Sir Loy, no, in all these things, sa tanang effort sa gobyerno na ng palisiya, na ng mga pahimang mo, it's up to the individual na gyud. Kinalang iya po gyud nga bantayan o katimano ng iyang kaugalingan. Sa COVID. Mm-mm. Ang usa sa mga nakita na ako ma'am nga nindot kayo no kato mga ecotourism park o kining pag-promote kay at least kita diri sa probinsya sa Cotabato na tay strawberry farm nga yes, susama gihapon o susama gihapon dito sa Baguio di ba? Yes, kini paunsa niyo ginatabangan kining naasoy nga mga ingani nga negosyo nga ma-promote? Actually sir ang Tennis Strawberry Farm is at its infancy pa, no? So, appeal pa lang siya sa potential destination. Lahat po din siya sa emerging kasi si potential is ato pang ginatanugan kaya hindi pa kompleto ang iyahang mga infrastructure facilities, wala pa yung mga access roads. So, amo pa i-finalize ang mga arrangements ni with the local government unit. Mm-hmm. Kay kung imong tanawon di nakakinahanglan magtug Baguio para makatilaw lang og fresh nga strawberry dito sa Buda. Oo, sa Buda naa po strawberry farm dito nga na-promote na maayo, dapat kini sa tuwa pod no ato ang sariling lokal dapat po natong i-promote pod no. Sir, say ning pagawa sa pandemic man dato another opportunity sa ang atisang product is agritourism. So, ginastrengthen pa karon sa Rakan Valley Complex ini nga mga product, kanito strawberry farms, ilang organic vegetables. Soon, kung maplastan na nato, sir, you will be looking at a new tourism corridor sa Rakan Valley Complex with Rakan as a banner destination. Oh, oh. Ay, Sir Loy, kapaday ko eh, basi malimtan ako, no? Apo. Ang ato ang is New Israel Eco Destination. Oh, kumusta sadly, na? Dili pa na ito maabrihan ang ato ang zipline. Kasi, naman good siya physical contact no, sa pag-plaster sa mga harness. So, appeal man good na sa guideline sa IATF na dapat walay physical contact. Ginalikayan gayod ka na ang mga activities. However, na private operator no, ang ato ang New Israel, nag-open sila o park sa barangay. So abli siya gawas lang dito sa zipline. Kumuha sila dito, pwede sila moadto dito kay among nasayran ma'am. Actually nagproblema ang barangay daw sa pagbuhi o pagpakaon sa mga unggoy. Kay sugod tong nagpandemic, luoy na kayo mga unggoy. Wa na ipapakaon. Natural man ang kuano natural. Habitat tungo. So anyway, dili na kay kumaka istorya na sir kay siyempre although that is part of the attraction no ang ato ang makak monkeys all over the place no. Mm-hmm. Pero kanang after the feeding dili ko nakabalo sa ilang pagplastada. Oo. Kay ang nakanindot mong gudya moadto ka dito naandan sa mga tao nga moadto dito magdalag pagkaon. Ya tagaan nilang apil ng mga unggoy kay kun dili tagaan mga wat. Although Sir Loy no kuan reminder po ni sa tanan no nga ang ato ang macaque monkeys or even ang ato ang mga animals dili ba gyud na dapat i-fed no by tourists no kay sabi sila pagkaon nga ang ilahan lang no para sa ilahan lang tama
Prutas lang so, ginaungoy, pero tagaan man po doon pagkaon na ba yung sahay. Oh, pan, popcorn. Dili dapat, no? So, dili dapat, oh. Kaya imbis nga makatabang sa unggoy, matay noon. And also, Sir Loy, no, among ginatanaw usap kay aduna si kay mga kids sa sama for instance sa Kabakan, Kitchen Caves. We have yet to discuss with the tourism officer no nga murag careful kita sa pagplastada sa atoang caves. Kusog kay tungod ang atumanggong mga langob, mo kini ang atong mga natural habitat sa daghan ng mga bats. Kanang paniki gani, Sir Loy. And if you remember, ang atong mga bats o paniki, mao kini ang nagadala sa pandemic no dito sa China. So kinahanglan maglikay usa unta kita no kung mahimo nga magsulod-sulod og mga lugar nga adunay mga tama ni anak nga mga mananap. Kay according to our Zoom meeting about sa cave no, cave tourism. Ang atong mga bats manggod nagadala og daghang sakit na potential for pandemic. Actually mga 100 plus diseases na potential for pandemic, no? So lisod kayo kita ang masampulan. So mo na nga we have yet to make arrangements no for the cave tourism. Kasi other than that naka-enclose ang area eh tapos kung dala magpipiita magsulod sa caves, no? Mga distancing na to dito kung sa mga pamaagi og plastada nga dili kita ma-threaten by possible pandemic. Oo, gawas ni Ana, dili lang dapat mag-amping sa paniki, pati halas. Kaya ginapuyan mo yung dagang halas ng kuweba. Di ba? Opo, opo. Yes po. Ma'am, salamat po kayo. Hindi magpatakagsulod sa mga langob, mag-antigid sa mga tourism officers. Okay, basi magsuong-suong sila dito ba? Kay isog lagi daw. Yes po, yes po. Pero ako ba, actually, ang uban, mahadlok yung musulod kay kapasulod ka pa lang, matindog ng balahibo, kay daga kayong yun na huna. Naingkanto yes niya. Na ay bisag unsa na lang, no? Pero daghang mga adventurist nga kuan, way kahadlok yun. In fact, ma-challenge pa sila ba sa ingani. Ma'am, salamat kayo sa higayon. Naghihatag ni na itong programa. Yes po, Sir Loy, sa kanunay, basta tawagan mo lang ako, kalipay ko usab nga mapahibalo sa ito ang mga turista, no, ang mga updates aron sila guided usab sa ilang pagpanuroy. Oo, salamat yun kay ma'am, kay Ugma, nasayon na yun ta, kay Holiday, ang uban na nagplano na sa mga ito. Thank you so much, Higayon, Ugmaing Buntag po. Maraming buntag po. Salamat. Mga katinig inyong nga nabati ang atong provincial tourism officer si Josephine Abiliana kalabot ni ining atuang pag-promote no sa tuang mga local tourist destinations diri sa probinsya sa Cotabato. So diya sa maya New Israel bawal pa usa ang zipline pero pwede daw abli na sa katawhan no. Kay dunay local operator. Unsa bay naasa New Israel? Actually, kung imo makita ang mga katinig, number one ang mga view no, ikaduha ang nature, daghang daghang unggoy dito nga pwedeng makadula. Makalinga mga nang unggoy dulaan pero bantay lang kay base iya kang hingutan nya way makuwang kuto iyang biraw na imong buhok. Nya mangawat pa doon ng mga unggoy no. Kawatan imong imuhang bag. Anyway, alas 6:49 na ang atong oras. Importante gid ato mga kabataan, mga katinig, labi na nining panahuna kay bawal pagyapon sila magawas. Malingaw na unta sila pero bawal pa magyapon. Importante nga atong pakusgo ng ilang pangdepensa pinaagi sa pagpatumar sa kidiyaki vitamins o paghatag sa mga healthy foods. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipasco, Tabato. Ang iyang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya lipa inom og Yaki Vitamins. Niya nga haplas po na niya Yaki pod niya oil. Nakaroon niya basta ng taon. Nabuskos na ng taon. Iyan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo yun na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox, antibiotic caplet, frequently asked questions. Asa mapalit ang Panamox antibiotic caplet? Sa yun ra pangitaon ang Panamox antibiotic caplet, tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar.
Panamox Antibiotic Tablet. Panamox Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi diyan naka-aper sa gadaan paroy lanaw. Kung sa may muhang na experience sa paggamit nimo sa Panamox eh. Ako na experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisipon ba din wala ming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati paghahapon yung kaon dito siya. Dahil ipatumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra ito siya din. Ano ulit ano siya? Gutog yung naong ito. Burot na. Burot ang naong ito. Sayang ito lagi. Daghan tambal yung kiyan. Isang tambala sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox girls. Para sa ko sa mga beginners. Payo gid siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang AgriVet Store sa inyong lugar. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel. A quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place. LA Resort and Hotel. Your home away from home. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:50 iuno mga katinig ang atong oras. Kumusta ba ang katong gipahigayon nga Ramadan surgical activity no ni Dr. Kader Sinulinding Jr. sa diha sa may Arakan. Kay doon na may activity nga ginahimo diha ang grupo ni Dr. Kader Sinulinding Jr. Sa paghatag og mga libreng eyeglasses o opera sa mata o konsultasyon no. Karon atong siren kung kumusta kay muraga dunay laing aktibidad nga paghimuon karong May 8 diha sa may President Rojas. Mas mayo tong siren pinagi kang Doc Kasunilding nasa linya sa tong komunikasyon. Doc, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM po. Mayong buntag, Loy, at sa lahat ng ating tagapakinig sa Tinig ng Bayan. Good morning. Assalamualaikum. Opo. Dispensa muna. Medyo maaga kami tumawag. kumusta alam yung ating na aktibidad na ginawa kaugnay po nung Ramadan activities natin para sa mga taga-Arakan? Yes, Loy. Isang matagumpay ang isinagawa nating activity, yung tinagurian nating Handog Ramadan sa Arakan, na kung saan mahigit kumulang 100 mga tao na nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa iba't ibang karamdaman na kanilang isinangguni sa atin. Mm-hmm. And of the more than 100 people who came from different municipalities, isipin mo, Loy, as far as Mulang, as far as Kidapawan, dumating po sa atin, and as far as Bukidnon municipalities, mm-hmm, ay talagang pumunta at nakilahok dito sa sinasabi nating Handog Ramadan sa Arakan. At ako po ay nagpapasalamat ng taos puso sa kanilang tiwala dahil nabigyan na naman natin ng pagkakataon ang ating sarili na makapagsilbi sa ating mga kababayan. Ibig sabihin nito, Doc, marami talaga ang may problema sa mata. Actually, Loy, napakarami, at isa sa mga rason kung bakit ipinagpatuloy ko yung gawain na ito sa Arakan, mm-hmm, dahil marami sa akin nakita yung mga glaucoma pasyente, Loy, na first time na nakita ng doktor, at marami dito, Loy, beyond health, and that really moved me na kailangan ng mga kababayan natin ang tulong dito sa parte ng Cotabato, especially the Arakan Valley Complex. Kasama na dyan yung Antipas, President Rojas, Arakan mismo, pati yung Kitautaw sa Bukidnon, and partly dito sa Davao ay dumayo, at napakarami po ng cases ng glaucoma dito. Alam natin ang glaucoma ay talagang nakakabulag ng permanent. Mm-hmm. Kaya ang susi dito ko is early detection and diagnosis of glaucoma to prevent the permanent blindness na pwedeng mangyari sa isang tao. At marami akong nakita, Loy. And last 24, kasama natin ang another volunteer ophthalmologist, si Dr. Eshier Ismael ng Cotabato City,
ay nakilahok at nakisama sa atin. Kaya marami ang ating naoperahan, 21 all in all. At it was like a, ay yung tawag nga din, parang fiesta, Luya, no? Uh-huh. And ako talaga ay tuwan-tuwa. At sinasabi ko nga sa ating mga kababayan na pagbigyan natin ang mga kababayan nating mga 4Ps, yung sa DSWD na talagang yung ano yan, yung pantawid Filipino, at saka yung mga indigent at saka nasa NHTS ng mga members, dahil nga po alam natin na sila yung nasa mababang kategorya pagdating sa economic activity. Medyo nasa below poverty index yata itong mga kategory na ito. At ako na may tuwa dahil marami talaga ang dumating na humingi ng ating tulong, at malaking pasalamat ko sa purong may kapaloy, dahil of all the surgically treated na mga patients, nung nag-evaluate ako lahat nung Sunday, the following day, lahat po sila ay successful ang surgery. Kaya masayang-masaya kami. Pero may itinakda kayong surgery operation ba ngayong May 8? Ano po ito? Kasi ang pagkakaintindi ko, may mga dagdag na mga requirements. Okay, itong May 8 na ito, Loy, the same place, Loy, hindi po sa Rojas, okay, kundi dito po sa Arakan mismo, the same place. Okay. Kaya lang, Loy, kamakailan may lumabas na news from the IATF na marami sa ating kababayan na taga President Rojas, especially sa poblasyon ng President Rojas, ang nagpositibo sa COVID-19. Kaya nag-decide ang grupo na pagpasensyahan nyo na lang po na maggagawa tayo ng rapid swab test, na kung saan, kung sino po ang magpapa-opera ay isa subject natin dito para maiwasan po ang pagkalat among patients and among the medical staff na volunteers. Mm-hmm. Rest assured po na yung ating gastusin dito ay hindi po ganun kamahal sa mga hospitals na ating napag-alaman na nagsasagawa ng rapid test. At inahanapan ko ng paraan, Loy, at minahanapan naman ako na nagtulong sa atin, na sabi nga niya, ibabalik lang at cost, and the cost of rapid swab test will be 500 pesos. Yan ay minimal na cost para sa kaligtasan ng lahat. At sana po ay maintindihan ng ating mga kababayan. Para naman sa mga kababayan natin na gusto talaga magpagamot, magpa-opera, at walang talaga sila, walang problema yon. Dumulog lamang sa akin at sabihin sa akin ang problema para kumbaga, Loy, makasabot banta kung wala jud, di ba? Kung wala kahatag, kaya mo hatag ng charity para sa atong mga kaigsuon na medyo naglisod sa kinabuhi. Pero katong naa po ay ikatabang sa atong programa, unta, dilipod mong kuhan, dilipod mong ikaw. Okay, ang kuhan natin diri is we would like to assure the safety not only among the medical staff but also among patients na mag-tuway dito kay kabalog kaloy, dagdang kayo lagi tao, pero kapanagkamot ng katong social distancing, pero usahay mong good ka ng kabalog na kanyang mga kaigsuran nato sa bukid na sana ay masyado sa parang gatherings gani, Loy, nga kalipay ganda nga wala distancing kay hindi maiwasan, and kuminsan nahihirapan kaming mag-inform sa kanila, but we are really trying our best. Kay kabalo kita nga, ikaw nakasinati kung unsa kapaitong kasakit kung maigo sa COVID. Yes. So nang gina-remind sila nga lisod yun. So diri sa rapid test nga paghimuon, asa ni siya himuon? Sa ospital o diha na mismo sa site? Doon na mismo sa site, Loy. I'll be bringing my volunteer medical technologist na kung saan siya mismo yung magkakandak ng rapid test para doon sa mga four surgeries. Kay usahay kaning four surgeries, dito man sila ma-confine man sa operating room wherein aircon pa yun. So medyo taas-taas ang chance na ma-expose yun ta kung positive man ang pasyente. And simba ko lang, akong ginapangayo diri, for all patients na medyo symptomatic sa karon nga panahon na ay sipon, na ay sore throat, na ay sakit sa mga joints na unusual sa ila, pangayo ko sa inyo og pabor nga ayaw lang mag-adto sa May 8. Pero kung wala mo yung mga gibating na tugod ana, then please come. Rest assured na kung kamuna ay gibating sa May 8 tapos dili mo adto,
explain lang sa ako kay maminaw man ko ninyo, pag mutungo ko sa inyo sa mga sumud, sa mga magsunod na mga adlaw kay every two Saturdays, padayon ang atong programa, maski wala na yung Ramadan, padayon gihapon ang atong programa kay ang atong pagserbisyo sa tao, wala man ay boundary lo, waong pa may pitsa, padayon magyun na siya. And I'm sure and I know na daghan kayo yun sa atong mga kaigsuunan ang nanginahunglan sa atong tabang. So dili lang sila mabalaka kay pwede i-reschedule? Yes, basta honest lang sila sa ilang isulti sa ako kay sabala naman ko early nga. Limitado po lang atong mga resources. Tapos, basta ang atong criteria ni mga 4 piece na beneficiary sa DSWD o katong mga NHTS indigent, masulti na ako sa inyong absolutely free para sa bukol o para sa mga cataract patients na to. Aha. Doc, salamat kayo sa higayon na gihatag nimo sa itong programa. Thank you so much po at magandang umaga po. Daghang salamat po, Loy, sa lahat ng mga katinig. Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Ramadan. Wassalamu alaikum. Oho. Mga katinig, inyong nabati si Dr. Jojo Sinulinding Jr. So at least no successful ka itong handog Ramadan sa Arakan nga ilang gipahigayon. Ubay-ubay pod. So sa mga doon na pa'y problema sa mata, ang way kagastos, pwede mo makipag-alayon no? Diya sa Desert Hospital sa may Kabakan kung asa nag-clinic si Doc. No? O sa dito sa may Arakan na mismo. Wana kita igong oras. Tagang kayong salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw ni atong programang Tinig ng Bayan. Musulod ang alas 7 balita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Bayan na buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.